Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutumon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaakan ninyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miadto kang Jesus ang mga tinunan ni Juan bubunyag ug nangutana. Nganuman nga kami ug ang mga Fariseo mamusubsob nga nagpuasa. Apan wala magpuasa ang imong mga tinunan. Si Jesus mitubag, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili kayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma balungtaron. Ang presensya sa Ginoo ni Jesus sa tuang kinabuhi, no? Paghatag kanoy nato og kalipay. Usa diha sa Ebanghelyo, ang Ginoo wala maghisgot og pagpuasa kundi pag sa kumbira. Ang kumbira nagpasabot og hudyaka. Ang pagpuasa nagpasabot og kasubo o kaguol. Uban ni Jesus, kita kinahanglang magsaulog ug dili magminatay ug masuluan nun. Kini bisan pa wala magpasabot nga pagpuasa dili hinungdanon ha. O nga kini dili maghimong gamiton uban sa kumbira. Ning panahon sa Kwaresma, ang pagpuasa o ang pagpista may maayong mga balansayon. Abang kini dili lamang nga may tungod sa paglikay o patagamtam sa mga pagkaon, kini usab may tungod ni sa paglikay sa pagbuhat o mga butang nga supak sa prinsipyo sa kabubuton sa Dios o sa pagkalipay sa pagbuhat. Kung mabuhat na, matuman na ito ang kabubuton sa Dios nga makahimuot kaniya. Sa mas gisulat sa usa ka wala mailhi nga author, no? Buong pa niya, puasa ta gikan sa pagkadiskontento. Pero magbusog kita sa pagpasalamat. Puasa kita gikan sa kabalaka. Pagka magbusog kita diha sa pagsalig. Napuasa kita gikan sa kasukong. Pero magbusog kita sa pailog. Magpuasa kita gikan sa kabalaka, sa kaugalingon. Pero magbusog kita sa kaluoy alang sa uban. Puasa kita gikan sa walay hunong nga pag-ampo. No? Puasa gikan sa kapayitan. Pero magbusog kita sa pasaylo. Puasa kita gikan sa pagkawalay, pagdasig. Pero busog kita sa paglaom. Puasa kita gikan sa media hype. Pero magbusog sa mga matinud-anon sa Biblia. Puasa kita gikan sa walay pulos sa mga chismis.
kung magbusog kita sa katuyuan o sa kahilom. Puasa kita gikan sa kabalaka, pero nabawas na magbusog kita diha sa pag-ampo. Ano na yung mga panahon ng pagpuasa o pagkumbira kinahanglan himuon sa maglaing panahon. Apan sa Kwaresma, mapuslanon sa kalag ang pagbuhat ni ini nga magkauban. Kini mo ang pagdumili sa kagalingon aron pagtabang sa uban. Kini mo ang pagkamatay sa sala o pagbangon sa kinabuhi o gugma sa samang higayon. Mangison, mag-ampo kita. Mahal nga Ginoo. Salamat sa imong paggiya o panalipod. Salamat sa imong paghatag kanako kusog ug paagi ni ining panahon sa Kwaresma. Ako nag-ampo sa katapusan ining panahon sa Kwaresma. Babago ako diha kanimo. Tabangi ako nga dili may sama sa ako ang pagkatao kaniadto. So wala pa magsugod ang panahon sa pagbaguhan sa akong hunahuna. So kasing-kasing Ginoo, tudloy ako sa imong mga pamaagi. Tabangi ako nga masabtan ang imong pulong. Ako kalag nangandoy kanimo, mahal nga Ginoo. Puna ako sa imong espiritu. Ipaduol ako kanimo. Ligo na ako kung maluya na ako. Puna ako kung gibati ko ang kahawang o bagua. Ako ang lawas at tagi ako og grasya sa pagbuhat sa tanan na akong buluhaton. Amen. Mama Mary, form my heart to fast from selfishness and sin. Malangin ang Diyos magagaom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.